DXDC Radyoman Report. Kumpirmar ni Police Major June Bautista, Chief of Police sa Panabo City Police Office, nga nailhan na sa iyang mga traffic investigator ang rider nga mihigas motorsiklo samtang nagdagan subay sa National Highway sa Dakbayan sa Panabo. Gibutyag ni Major Bautista nga na-verify sa mga traffic investigator sa LTO Panabo diin nakarehistro ang motorsiklo sa rider nga taga Bunawan, syudad sa Davao nga mihigda samtang nagdagan ingon man nakuhaan og video sa netizen. Nagkanayon si Bautista nga klaro kaayos video nga nakahimo og reckless driving ang rider din angayan kining pagasulutan aron magsilbi kining leksyon sa mga motorista sa Panabo City lakip na ang mga nagaagi lamang niya. Depende na po natin sa Bunawan po siya. Bunawan, tapos we are working with LTO. Pinaalam na natin sa LTO and subsequent issuance ng citation. Gidugang sa opisyal nga naana sa jurisdiksyon sa LTO Panabo ang pagsilot lakip ang posibleng ikaribukar sa driver's license rider human kini mihigda ingon man nagsayaw-sayaw sa motorsiklo samtang nagdagan nga nagbutang sa kadelikado sa ubang mga motorista nga sakyanan nga nagdagan sa National Highway. Kanto itong mga balita karong mga oras sa Radyo Bandudong Red Lobosbog, Tatak Arimen. Tatak RMN.